pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. May katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabili ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan. Mayong gabi, mayong pagiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ng Dios mga kaigsuonan nga naghatag kadaog ang kalampusan sa ato ang pagpuyo nining naong sa kalibutan. Siya nga Dios nga nagatiman og nagbantay na nalipod sa tanan natong kinabuhi. Ug tungod sa iyang pagkamaayo ug sa iyang pagkamatinud-anon nga naghatag kadaugan sa matag-usa, akong gihangyo matag-usa sa pagduol ngadto sa tumboy nga Dios ug ato siyang pasalamatan. Ato siyang pasidunggan sa mga butang nga iyang gihatag sa atong kinabuhi o sa kadaugan, kalampusan nga iyang gipasinati ni ining adlaw nga iyang gihatag kanato. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga kanunay nagatiman ug naguban sa matag tao nga mindangop kanimo o Dios. Amahan, salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman o paggiya kanamo. Imo kaming gibantayan sa tibok adlaw, imong gisuplayan ang matag-usa sa unsa may among gikinahanglan. O Dios, niya kami aron sa pagdaig pagpasalamat kanimo. Tungod sa imong pagkamatinud-anon ug sa imong pagka maayo o Dios, sa matag-usa nga misalig midangop kanimo, nagmalampuson ang tanan. Amahan ni anaw sab kami aron sa pag
uban sa mga pulong nga imo hang giandam alang kanamo. Amo kang gipasalamatan nga ang mga mensahe nga gikan kanimo mo'y among masabtan. Ang mga pulong pagtulon at mga pamaagi mo'y amo ang maikinabuhi sa among pagpuyo sa kalibutan. Salamat o Dios nga sa among panag-uban ining maong programa. Padayon kang magpanalangin kanamo. Among ang kunon ang panalangin. Gikan kanimo Amahan sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sa tanang butang ang pulong mo gamhanan nagtulusat. Maayong gabi, maayong pagiguban sa tanang nakasud na sa atong programa. Ang Dios magapanalangin, ang Dios tagbo sa tanan nga gikinahanglan. Kumusta mo mga igsuon? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadaogan ug naa mo kanunay sa protection sa atong buhi nga Dios. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Mila Malot Sordaria. Mayong gabi, Pastor Gideon. Kalipay nako nga makabati na po sa pulong sa Ginoo. Watching from San Francisco, Agusan del Sur. Kumusta mo diha sis? Si Lorna Ravelisa. Yes, amen. Glory to God Jesus Christ. Good evening, Pastor Gideon. Praise the Lord. I'm blessed this beautiful message this evening. Amen. Hallelujah. Salamat sa atong buhi nga Dios sa iyahang paghatag og mga mensahe sa atong panag-uban karon. Si Mary Grace, maayong pagiguban. Evening po. Shout out. Og maayong pagiguban ni Jenny Rose Carbita atop Tirante. Maayong gabi, Pastor watching from Kamanlangan, Davao de Oro. Pa-request po, Goodness of God, Bisaya. Salamat po and God bless. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayon ako. Dili matukan ang imong ngalan. Harikas ka na, ibuo kalibutan. Mayong pakiguban ni Gingging Simpron. Mayong gabi, Pastor. Salamat kay naka-live ka. Kumusta imong lakaw, Pastor, sa kanunay protection ka sa atong buhi nga Dios o sa tibuok mong pamilya. Akong ipasalamatan ng Dios mga kaigsuonan sa mga lakaw kaganina bisan kong nagabihan mi ang Dios nagproteksyon. Ug akong nahimamat ang usa sa pastor sa Victory Chapel Christian Church nga nagwali diha sa kadalanan. Kung ipasalamatan ng Dios nga dunay mga kaigsuonan o mga kaubanan nato mga igsoon diha sa pagtukang Kristo Jesus nga kanunay nagwali sa maayong balita sa mga katawhan diha sa mga kadalanan. Ug ako siyang nahimamat ug ako siyang naila-ila uban ang iyang asawa ug uban ang iyang pamilya. Ug tibok yung pamilya nagsangyaw gyud sa pulong sa atong buhi nga Dios diha sa kadalanan. Og akong gipasalamatan ng Dios tungod kay kalipay gyud nako nga dunay mga tao nga walay hunong nga nagwali. Kalipay nato mga kaigsuonan nga dunay mga kaigsuonan nato nga padayon nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug usa nas mga ilhanan mga igsuon nga ang ilhanan nga gihipakita sa Ginoo nga siya mobalik. Mao kini ang makit-an nato sa mga panghitabo karon sa ato ang pagkapanahonan. Ug nalipay gyud ko mga kaigsuonan sa amo ang pag nagkaila. Si Rochelle Gaba Singgit, maayong gabi Pastor og sa tanang viewers, God bless. Si Jose Pino Paran request pre-request sa akong lawas Pastor Gideon na dili magtaas akong dugo. Request kog kanta Pastor diha kang Hesus.
Kumusta mo diha Brother Josepino Paran? Og si Bilin Ortega, maayong gabi pastor, maayong gabi isat. Og siya King, blessed evening pastor. Si Marlinda Samyao Rilabo. Amen pastor, salamat nakaapas pa jud ko sa imuhang minsay sa pulong sa atong mahal nga Ginoo. Ganina ra ko nagpaabot sa imong live. Salamat kaayo sa inyong pagkamainiton nga naghulat og nagpaabot sa atong programa. Ang Dios magpanalangin kanato. Maayo nga pagiguban ni Marivic sa Puras og sa atong igsuon nga matud pa. Maayo gabi pastor uban sa imong pamilya, sa mga viewers, and God bless. Sister Teresa Liz, maayong gabi pastor, mabati na po nako ang pulong sa Ginoo og request ko lahutay lang pastor. Kanunay kong nagpasalamat sa Dios sa lahat ng oras. Salamat sa Ginoo nga padayon ang Dios nagatiman kaninyo diha Sister Liz. Awit makalangit, goodness of God. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinutuban, ikuptan mo tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbangon hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Unay kang matinud Mayong gabi matud pa sa tuig suon nga nanukad diha sa gawas sa nasod. Request ikaw ang kusog pastor. Salamat. Mayong pakiguban ni Pops Jilon Mingito Garcis. Mayong gabi Pastor Gideon watching from Lapu-Lapu, Basak, Tangke. Si Jocelyn Alboris, mayong gabi pastor, salamat sa Ginoo makadungog na pud ko sa ihang balaang mga pulong. Pastor, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Amen. Mao'y pinaka-importante mga kaigsuonan nga sa tanan natong pagbuhaton, sa tanang adlaw sa atong ginabuhi, walay laing napasidunggan, walay lain natong giday kundili ang iyang ngalan. Ngalan nga mao'y nagluwas kanato, ngalan nga mao'y gipadala sa amahan aron pagluwas sa iya makatawhan nga mao kita. Maayo nga pagiguban ni Delnor. Good evening ni mo diha og si Gina Kamahalan. Maayo nga pakiguban si Nancy Odaza. Good evening pastor. God bless you, to God be the glory. Si Marlinda Samyao Rilabo, pastor, kumusta inyong biyahe uban sa imuhang mga family? Ang Ginoo kanunay magauban kanunay sa inyong mga biyahe. Ang mong biyahe, ang kauban ra gyud ako ang asawa tungod kay ako ang mga anak kay eskwela. Unya salamat sa ato buhi nga Dios. Ako gipasalamatan ang Dios mga kaigsunan tungod kay nahimamat usab nako ang iyang alagad nga walay hunong usab nga nagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo diha sa mga kadalanan. Dunay mga kaigsunan gyud nga wala gyud nila ikaulaw ug wala nila sayangi ang mga panahog oras sa ilang kinabuhi. Ila gyung gihalad ang ilang kinabuhi diha sa pagsangyaw diha sa mga kadalanan. Dalaygon ang Dios nga nag-uban og nagpanalangin sa ato mga kaigsuonan nga padayon nagpagamit sa plano ug katuyuan sa Ginoo nganong kita iyang gibag-o. Ikaw ug ako gibag-o ta sa Ginoo para mupadayon sa buhat nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya mukaya mga kaigsuonan, paingon sa kaytas-an si Hesus nagbili nag mga gasa o kining maong gasa gihatag niya sa tanan nga mga tao. Ikaw ug ako gihatagan ta niini tungod kay ang giingon ni Apostol Pablo ang matag usa ka tawo. Ikaw ug ako tawo ta nga natawo na himugso ninawong sa kalibutan ug walay lain nga giadresan sa maong gasa kundi kita. Ikaw ug ako ang giadresan sa gasa sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 11. Lamang wala lang kaayo ma-exercise sa mga tao nga nagtuo mga igsuon sa atong Ginoong Hesukristo ang pagsangyaw tungod kay kasagaran sa mga tao
nga magtutuo sa atong kapanahonan o gipakita ni Apostol Pablo sa katapusang mga adlaw, dili na kayo busy ang tao sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug usa na mga kaigsuonan sa failure sa kinabuhi sa usa ka magtutuo kanang walay kadasig sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kung wala kay kadasig sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, ang mahitabo niana wala kay makatunan nga dapat unta nimong masayran nga mga pagtulon ang upamaagi sa amahan nga iyang gibilin sa kasulatan. Mao hinungdan nga daghang mga Kristohanon nga igo na lang sa ngalan ug imahinasyon nga siya magtutuo Kristohanon niining katapusan nga mga panahon. Apan ang tinuod nga Kristohanon tinud-anay nga nagtrabaho sa trabaho sa atong Ginoo. Awit makalangit diha kang Hesus, wa nay pangitaon pa. Request by Brother Josepino Paran nanuka diha sa Compostela, Cebu. Si Sherwin Dayan, maayong gabi imong gunit pas request kay ako raning at andamon diri ang inyong mga request awit makalangit. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulong ang balaan ug gamhanan mong pangalan kanunay kauban, kanunay nagtagos palinahanglan sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanamo, basta ang ngalan mo sanigan, o Jesus, kayaon ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sister Maricel Henriksen. Mayong gabi ninyo diha sis. Ug dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kaninyo diha sa Sweden. Dios kadunay nag-uban og nagproteksyon og naghatag payong panglawas labas tanan dihog sa pagpaambit sa mga pulong nga gikinahanglan sa imong mga kaigsuonan og kaila diha sa Sweden. Si Sarah May Lorenzo Limintang, maayong gabi pastor, naminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. Si Gina Muaris, maayong gabi pastor, God bless everyone. Og si Flora Fee Manlod, maayong nga pagpaminaw. Maayong gabi pastor og sa tanan gikan ni Sister Maricel. Sa pangalan Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag og kalampusan sa ato ang pag kinabuhi nining adlaw og iya na usab kitang giandaman og mga mensahe nga maoy gikinahanglan nga ato masabtan diha sa libro sa Buhat kapitulo 23 sugod sa bersikulo 12 hangtod sa 35. Diin naghisgot ni og mga dagkong mga mensahe sa Dios nga maoy angay natong masabtan. Dunay mga dagkong mga mensahe mga kaigsuonan sa Ginoo alang kinis mga magtotoo. Buti pasabot alang ni kanimo og kanako ug kanatong tanan. Ang mga dagkong mga mensahe mga kaigsuonan nga gibilin sa Dios diha sa balang kasulatan angay natong tipigan, angay natong hinumduman sa tanang panahon aron kita makapadayon diha sa pagkamadinasigon sa pagbuhat sa buluhaton nga gisalig sa Dios sa matakusa. Maayo nga pakiguban ni Arnel Dipoldo Romina. Maayong gabi ninyo diha, ang Dios magpanalangin. Si Brother Raymond Candelario, amin, maayong gabi sa tanan ninyo pastor. Salamat sa mga pulong sa Ginoo pastor. Maayong gabi nimo Dongray og Day Marina og sa imuhang apo og sa inyong mga anak diha og sa tanan nato mga kaigsuonan mga silingan diha sa Cavite, ang Dios magpanalangin kaninyo. Sunod ani nga awit mga kaigsuonan, ako ang kantahon ang lahutay. Sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo
mo gagikan, walay makulang ka na mo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. O Jesus, bayawon ko ang ngalan. Ako ang kantahon ang gi-request diri mga igsoon ni Sister Teresa Lahutay. Ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dun na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabukat mo tabangan ka, ayaw ra gyud pagbiyakan niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dun na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinud-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Dios nun muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dun na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day nga siya.
ug dili ka kabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, una may putlanan, usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan gyud mga kaigsunan mo lahutay ra gyud ta kay diha sa paglahutay mga kaigsunan makapadayon gyud ta sa tawag sa Ginoo. Awit magalangit ikaw ang kusog diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimulan. Mayong pakiguban ni Mark Joseph Monticelio, mayong gabi Pastor Gideon. God bless po kanunay sa mga kaigsunan diri karon og salamat sa pulong sa Ginoo nga makakaon na pod ang atong tagsatag sa kakalag. Si Norma Malvino, blessed evening po Pastor og sa tanan ang Ginoo magauban kanimo sa kanunay. God bless you all. Si Dijal Milianes Aupi, maayong gabi Pastor, maayong gabi idong Dijal. Ipangumusta ko ni Sister Maggie og ni Brother Cody. Ang Dios paday nagauban og nagaproteksyon ninyo diha sa Inabanga, Bohol. Maayong pakiguban matud pa ni Sister Maricel kasulatan Pastor. Kay ako na nga katahon Sister Maricel. Naminaw silang papa ug mama Pastor si Dijal. Wow, no salamat kaayo. Brother Cody, maayong gabi ninyo diha og ni Sister Maggie. Matud pas uban long time no si nagyod. Na-miss nagyod nako ang inyohang kinabuhi, ang inyohang mga smile, ang inyohang pagtagad, no? Salamat kayo sa inyohang pagtagad, di gyud namo nakalimtan. Kung dili namo nakalimtan, labaw nga dili nakalimtan sa Dios. Salamat sa Ginoo sa inyong gugma. Mayo nga pagpaminaw ni Sister Josephine Vicente. Good evening Pastor Wasing. Pastor Wasing, no? Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Kanunay nag-share sa pulong sa Ginoo. God bless you and your family. Mayo nga pagpaminaw ni Pastor G-Boy Oriel. Mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo makapaminaw na pud mi sa midsay sa Ginoo. Kumusta mo diha Pastor? Maayong gabi Pastor, naminaw sa gikan ni Jejel, no? Si Maricel Henriksen, salamat kaayo sa pag-share sa atong programa. Si Arnel Dipoldo Romina, request song Pastor kay ang pagkamaayo mo. Ako ni nga tagaanog pagtagad, no? Ang mga awit makalangit diri. Gi-request diri sa ato ang programa. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Idralin Songgay ug ni Juliando Mateo ug matud pa maayong gabi Pastor. Okay, kuno ning nabasa ang mga mensahe ni Brother Tijal. Awit makalangit mga kaigsunan ni mong gunit diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Norma Malvino matud pa din
Pwede request awit magkalangit song nga uluhan inspirasyon ka. Okay, ako ni nga pangitaon diri. Wala ko kapalong ano nga imo man kong giadto dili kayot ko ka. Si Japit Rodriguez Cabrera, maayong gabi pastor, maayong gabi brother Japit. Ang Dios paday nagauban og nagaproteksyon kaninyo diha. Si Romeo GC makanindot sa tibuok pamilya nga nagkahiusa sa padayag sa mga minsay sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Amen. Nalipay gid ko mga kaigsunan nga nakakita ko sa mga alagad, ang bana, ang asawa ug tulo nila ka mga anak kanunay nga sangyaw misyar sa pulong sa Ginoo diha sa mga tao nga diha sa mga kadalanan. Lipay gyud nako nga nakakita og nakasaksi ko sa pagkamaayo sa Ginoo silang kinabuhi. Si Sasi kundi maayong gabi pastor, padayon ko sa paampo ako umagad si Mark nga ang Dios magluwas niya sa iya kinabuhi og sa ila relasyon iya asawa nga bugkason ni Lord sila balik, bukuson sila ni Lord pagbalik. Importante gyud na nga magkahiusa gyud sila diha sa pangalagad mo na ato ang pangayoon sa Ginoo niya. Malig-on ang ilahang pagbati, ang ilahang gugma sa usag-usa ug ang Dios magauban, magatabang, magatubag sa ato ang pagampo. Si Arnold Albiar, maayong gabi pastor, minaw ko sa imo ang minsay Dios. Pastor na ako karon sa San Carlos, pastor. Kumusta mo diha sa San Carlos, brother Arnold? Salamat sa Ginoo sa ihang pag-uban ninyo diha. Si Eileen Dihardo, maayong gabi pastor, kanindot paminaw ng pulong sa Ginoo. Tinuod yun, no? Ang pulong sa Dios tamis mga igsuon, tamis pa sa dugos ni adtong mudawat niini. Importante gyud ka antigutang mudawat sa mga minsay sa Dios. Ug sa dihang ato ning dawaton, ato ni ikanabuhig atong i-apply kay ang resulta niini mga kaigsuonan panalangin, mga panalangin sa Ginoo. Si Ann Gilardis, good evening pastor, salamat kay sa Ginoo makapiminaw makakita na pud mi sa imong line. Si Maribit Rosales, pastor, salamat kayo sa mga pulong sa Ginoo. God bless you always watching from Kuwait. Romeo GC, maunungon gyud ang Ginoo sa mga naa aniya pastor, mangayo kog awit ama. Si Jusa Bye Gracia ug si Toto Ando, request kog kanta pastor kay buti-buti mo Panginoon from Davao City. Si Digel matud pa request si mama o papa pastor kantaha daw ang dito sa cross. Salamat kaayo sa inyong pagtumbaya sa ato ang programa. Ako gyud ang kantahon mao ni usas mga nakompos nato ug una gyud ning kanta nga nakompos nato sa tihang nagsakit og cancer 2011. Ako gyud ang kantahon ug ikuyog nako ang awit makalangit nga kasulatan. Si MC Guitars, good evening pastor, watching here while nag-duty. Si brother Emilio Cabugos, request ko pastor gamhanan ka. Salamat kaayo sa inyo nga pag-uban ni Mary Grace Bitik Palgan, Sarami Lorenzo Limintang. Gabi pastor nalipay jud ko jud si kisama ni si imong mga pulong pastor. Si Sumil Eric, good evening diha unsay title anak kantaha pastor, salamat sa man ato. Kining kanta nga ato karon nadunggan ang title ani imong gunit. Pero katong ako ang gipatukar ang gisundan niini awan ay ikaw ang kusog man to. Nya daw nay naghulat diri nga duha ka awit ang pagkamaayo mo og inspirasyon ka.
Human aning imong kunit mga kaigsuonan, akong tagaan o pagtagad ang kasulatan o ang dito sa cross dayong moadto na ta sa pulong sa Ginoo. Pastor request og kantang Makalangit na saad sa Dios. Okay. Si Pastor Adila Pat Bersamira nga nanukad sa Tumunoy, Mualbual. Maayong gabi ninyo diha Pastor. Maayong nga pakig-uban diha ninyong tanan. God bless. Makabisita ra gyud mi diha akong misis. Si Freddy Aquino, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon, dalaygon. Padayon siya maglig-on ug magdasig kanatong tanan. Pwede magka-request og kanta Higala. Si Ferly Adira Togib, maayong gabi o matod pa Esperanza. Good evening Pastor, dalaygon ang Dios, God bless. Si Poybi Barredo Alboro, maayong gabi Pastor, daghan salamat sa Ginoo ikaw gigamit para kami makadungog sa pulong. God bless uban sa imong pamilya. Si Milin Valiser, matod pa kanta Pastor ang pulong mo. Request ko kanta Makalangit kog maunongon gikan ni Sister Bernadette Alsola from Calamba, Laguna. Kog mga imong gipalapa, Akong kantahon mga kaigsuonan, human aning imong kunit, walay kasulatan dito sa cross o gugmang maunongon. Ako ang unahon ang dito sa cross o ako ang ipasunod ang kasulatan o gugmang maunongon. Human sa tulo ka kanta, moadto na ta sa pulong sa Ginoo nga ato karong hisgutan. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede rin yung ipaabot diri sa atong nga programa. O kaha, mga pre-request, mga suggestion, or mga pulong nga gikan sa Dios nga inyohang na dawat ni ining ato ang panag-uban. Awit Makalangit dito sa cross, kining maong awit mga kaigsuonan na compose ni 2011. Taliwala gyud nga nag-cancer ko leukemia. O niya ang ako ang cancer nga leukemia, daghan man na nga klase na ay acute na apoy dili acute. Ang ako ang nasinatian nga cancer nga leukemia, CML, chronic myelogenous leukemia, pero sama ra gyud ko na sa acute nga walay tambal, mopatay gyud og tao. Pagtungod sa gahom sa Ginoo nga doon na pa'y plano ang Dios sa atong kinabuhi, karon nagkaila gyud ta. Wow, no? Awit Makalangit dito sa cross. Kami mo simba, kani mo lamang, kami mga alaga, ka ikaw ipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kani mo simba, kani mo lamang, kami
kami mga alagad, ka ikaw ang ipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-atos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apa ng imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-atos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkamiusa, dili pang relihiyo, kung di ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-atos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, siyang pagluwas kanato, ang tanan mga igsuon gibuhat sa atong Ginoo, aron ikaw ug ako dili maimpierno, kundi makapuyo sa gingharian nga wa nay katapusan. Lamang kinahanglan gyud nga sa ato ang pagpangandam og pagpaabot sa iyang mga saad, kinahanglan do na tay panahon sa balaang kasulatan. Atong tun-an og i-apply unsa may mga pagtulunan gikan sa amahan, kay mao ni muhatag nato tinuod nga kabag-uhan sa og tinuod nga kausaban samtang nagpuyo pata sa kalibutan. Kasulatan. Dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang iskutan, daghang pangutana, bahin sa Biblia, kay kini kunuton ang matud nila kini makabuang.
kining itun-an tibuok kasulatan. Akong nabantayan ang akong kausaban, sayo di ay sila sa ilang ituuhan. Kay akong nasaksihan ang nagbasa kasulatan, nakabaton magkabagkuhan. Sa awhangon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahimalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan kaluwasan nakaplagan, kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan. Walay laing pangalan makahatag kanimo og kaluwasan. Sa awhangon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhangon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Awit magalangit gugmang maunungon. Sukat pa kanito iupanan, sukat pa kani ato iatiman mo ako, bisan pa sa kalagma, bisan pa sa kalisdana, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nakadasi, nagalipon sa pagtuko. Ang kang dayon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay iyong maunong. Hangtod aron nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang pangalan ko. Sukat pa ako ni ato, iubanan mo ako. Sukat pa ako ni ato, iatiman mo ako, bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisdana, iluwas mo ako.
si nagaliun sa bato ko. Ang ayang kanday kung sa tanang panahon, kay ang kumamo kanon ay iyong maunong. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo ko, o Jesus, dawata ang mga halad ko. Ang ayang kang sa tanang panahon. Hallelujah. Kay ang umamo kanunay iyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus. Duwata ang mga alad ko, o Jesus. Duwata ang mga alad ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa mga pulong nga naas awit magalangit. Mga problema udangat kanunay Michelle Toko, maayong gabi Pastor. God is good sa imong kinabuhi. Si November 26, maayong gabi Amin kayo Pastor, dalaygon ang Dios. Nindot mong kanta para sa Ginoo gikan ni Brother Raymond Candelario. Ako ning magulang ang gisundan ni Pastor Sapri, naaron sila sa Imos, Cavite. Si Emeline Valizer, Pastor Gideon, makita na ni nato kantaha nga kasulatan kanindot jud. Ay kasulatan murag wala pa nako ma-upload or na-upload na ba nako. I-search lang sa YouTube ang pulong mo kinabuhi ko. Mo adto ka sa YouTube unya i-search ang pulong mo kinabuhi ko na mga kanta ngadto. Si Lilaw ba Bingo, maayong gabi Pastor Gideon og sa mga tanan nga lantaw sa live katlas. Ato na ta mga kigsuonan sa pulong sa Ginoo. No, doon na mo yung mga pangutana pwede ra gyung ipaabot diri sa ato ang panag-uban. Doon na pa yung mga awit mga kigsuonan nga inyong gi-request lamang ang atong oras. Gamay na lang gyud kay naanatas alas 8:55 sa kagabihon. Akong gihangyo matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia o ablihi diha sa libro sa buhat. Iwag sa dalan ko. Matud pa sa awit ang imong pulong, iwag sa ako ang kadadalan. O wala na ilaing kinabuhi gawas lamang sa atong Ginoo. Atong pagahisgutan ang Buhat Kapitulo 23, versikulo 12 hangtod sa 35. O kuha inyong Biblia aron magdungan ta sa pagbasa. Matud pa sa versikulo 12, sa pagkabuntag nagtigom ang pipila ka mga Hudiyo og nagsabot nanumpa sila nga dili mangaon o manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Kapin sila sa 40 katao, unya nangadto sila sa mga kadaguan sa mga pare og sa mga kadaguan sa mga Hudiyo. Og miingon, nanumpa kami nga dili mangaon hangtod mapatay namo si Pablo. Busa uban sa labang hukmanan, pahibaluan ninyo ang Romanhong komedante nga ipadala niya nga nihikan ninyo si Pablo sa tuyo kunuhay nga mo buot
kamong magpakisayod og dugang mahitungod kaniya, unya amo siyang patyon sa dili pa siya moabot dinhi. Apan ang anak nga lalaki nga igsuong babay ni Pablo nakadungog bahin sa laraw. Busa miadto siya sa kampo o gitug-anan niya si Pablo niini. Unya gitawag ni Pablo ang usa ka opisyal sa o giingnan dad-a kining batan-ong lalaki ngadto sa komandante kay aduna siya'y isulti kaniya. Busa gidala siya sa opisyal ngadto sa komandante ug miingon ang opisyal, ang binilanggo nga si Pablo mitawag kanako og mihangyo nga dad-on kining batan-on nganhi kay aduna kuno siya isulti kanimo. Gikuptan sa komandante ang kamot sa batan-on o gidala niya sa layo-layo o gipangutana. Unsa may imong isulti kanako? Ang batan-on miingon nagkauyon ang kadaguan sa mga Hudiyo nga ugma hangyoon kanila nga imong ipadala si Pablo ngadto sa labang hukmanan sa tuyo kunuhay nga buot silang magpakisayod og dugang mahitungod kaniya. Apan ayaw sila tuohi kay may kapin sa 40 ka tawo nga nagatang kaniya sa tago. Nanumpa sila nga dili sila mangaon og manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Ug karon andam na sila sa pagbuhat niini og naghulat na lamang sa imong hukom. Ang kapitan miingon ayaw isugilon kang bisan kinsa nga imo akong gitug-anan niini o gipapauli niya ang batan-on. Unya gipatawag sa komandante ang duha ka mga kapitan o giingnan andama ang 200 ka sundalo aron paadtuon sa Cesarea karon alas 9 sa gabi. Pakuyugi sila og 70 ka sundalo nga magkabayo og 200 ka sundalo nga magdalag bangkaw. Pag-andam usab og mga kabayo nga kasakyan ni Pablo og paniguruan ninyo nga mahidangat siya sa gobernador Felix nga walay mahitabo kaniya. Unya ang komandante nagsulat ni ining mosunod gikan ni Claudio Lysias ngadto sa halangdong gobernador Felix, kumusta? Kining tawhana gidakop sa mga Hudayo og ila untang patyon. Apan akong nahibaluan nga siya usa di ay karumanhong lungsuranon. Busa giluwas ko siya uban sa akong mga sundalo. Og tungod kay buot akong masayod kung unsa ang ilahang sumbong batok kaniya gidala ko siya nganhi sa labang hukmanan. Unya nasayran ko nga wala siya'y nabuhat nga tungod ni iniangay siyang patyon og bilangguon kay ang sumbong batok kaniya may kalubutan man lamang sa ilang balaod. Og sa dihang gipahibalo ako nga may pipila ka mga Hudiyo nga naglaraw sa pagpatay kaniya, mihukom ako nga pagpadala kaniya nga kanimo. Unya giingnan ko nga nagsumbong kaniya, anha nila ipasaka kanimo ang ilang mga sumbong. Busa ni adtong gabiuna sumala sa sugog gikuha si Pablo sa mga sundalo og gidala ngadto sa Antipatris. Sa pagkasunod adlaw ang mga sundalo nga naglakaw lamang namalik sa kampo ug ang mga sundalo nga nagkabayo maoy mihatod kang Pablo. Sa pag-abot nila sa Cesarea gihatod nila ang mga sulat ngadto sa gobernador og ilang gitugyan si Pablo kaniya. Gibasa sa gobernador ang sulat sa iyang gipangutana si Pablo kung taga diin siyang lalawigana. Sa pagkasayod niya nga si Pablo taga Cilicia, miingon siya, husayon ko ang imong kaso inig-abot sa mga nagsumbong kanimo. O gipabantayan niya si Pablo didto sa palasyo ni Herodes. Mga igsuon, dalaygon kayo ang Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Diha sa kinabuhi ni Apostol Pablo, diha gipakita ang dako kayong mga mensahe nga angay natong masayran. Usas mga dako gyud nga mga mensahe ang panalipod sa Dios. Ang pagbantay sa Dios sa kinabuhi ni Pablo. Wow. Kining mao nga kapitulo mga kaigsuonan bersikulo 12 hangtod sa 35. Usa kini ka mga sugilanon nga makapadasig sa mga tao, bisan sa mga kakuyaw, bisan sa mga makaingon tang naa sa kalisdanan. Doon ay mga kaigsuonan nato nga naa sa kalisdanan, na ay mga kakuyaw ang kinabuhi. May tungod sa pagpanarbaho,
mahitungod sa negosyo, sa pagpangita, o kaha mahitungod sa mga pagtulunan nga gikinabuhi samtang napatas kalibutan. Dinhi gipakita mga kaigsuonan o gipasinati sa Dios ang iyang mga pulong sa kinabuhi ni Pablo. Ang dako kayong mensahe nga gusto sa Ginoo nga atong mahinumduman, gadiin gusto sa Ginoo nga atong matipigan ang pagbantay sa Dios sa kinabuhi ni Pablo. Hinumduman nato mga kaigsuonan ni ining maong kapitulo, wala hisguti o wala isugilon diha sa Biblia nga dunay dunay mag-aampo para kang Pablo. Wala say gihisgutan diha nga dunay mga gipadala nga mga anghel para kang Pablo. Walay gisugilon diha mga kaigsuonan gipakita nga dunay nag-atiman ni Pablo nga mga sugo gikan sa Ginoo. Diha giklaro mga kaigsuonan nga bisan kung wala isulat diha, wala isugilon mga kaigsuonan, apan tungod sa mga panghitabo nga gipakita o gisulat diha mga igsuon sa mao nga atong gibasa nga mga pulong sa Ginoo, diha nato nabati o diha nato nakit-an nga ang Dios matinud-anon nga nag-uban kang Pablo. Atong hunahunaon mga kaigsuonan, ang usa ka tawo nga dunay nagplano nga dili maayo, kulbaan gyud ka. Kung ang imong kinabuhi dunay tawo nga nagplano og dili maayo, kulbaan ka. How about kung naay nagplano nga mga tawo nga niabot og 40 ka tawo? Og ang plano sa maong mga tawo nga patyon gyud nila si Pablo. Og grabe ang ilahang kadasig sa pagpatay. Grabe ang ilang kaisog. Kumbaga, kay giklaro gyud diha na sila'y panumpaan. Nga matud pa sa ilahang pagpanumpa nga dili gyud sila mangaon. Dili gyud sila mangaon mga kaigsuonan kung dili nila mapatay si Pablo. O gawas pa ni ana, kining mga daotang mga tao sa panahon ni Pablo, konektado sila sa labawng maghukom o sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Nakigsabot sila. Kung imong tan-awon mga igsuon kining mga tao nga nagplano kang Pablo nga patyon siya, dagko ning tao. Dili ni mga mayukmok nga tao. Mga tao ning dunay koneksyon sa ilahang balaod sa gobyerno. Dili basta-basta. Unya dili lang kay usa duha, kun dili ni abot sila 40 ka tawo. Sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, kung dunay tawo gani nga magplano og dili maayo bisag usa, siguro murag kugang-kugangan na ka. Bisan kung hulungihong lang kana bitang makaingon ta mga kaigsuonan nga mura og damgo lang. Dunay mga panahon nga damgo lang gani, pero mura na kag makuyapan. Damguhon ka og dili maayo. Unya ang unod sa imong damgo, ang imo pagyong kaila, ang imo hapag yung higala o kaha imong pamilya nga naghuna-una og dili maayo. Mura na ka og kanang di katulog. Dili sayon ang sitwasyon ni Apostol Pablo. Ang hinungdan pagyud nganong gilutos, nganong buot nila patyon si Pablo tungod kay wala nila dawata ang mensahe nga giwali ni Pablo. Mahitungod sa balaod o mga pagtulunan nga bitbit og dala ni Apostol Pablo sa iyang mga panaw. Mauray gikaligot-gutan o gikasuk. Mauray hinungdan nganong nasuko ang mga tao. Kay si Pablo nagwali sa tinuod nga mensahe gikan sa Ginoo. Mao gyud nay giingon ni Jesus mga igsoon nga ang anak sa tao lisod makapahulay. Musunod mo nako nga
wala ko'y kapahulayan, may pagani ang milo na pa'y katuguan, may pagani ang mga langgab doon na pa'y mga salag, apan ang anak sa tao, walay kapahulayan. Kaya ang tinuod mga kaigsuonan, nga kinabuhi og kahimtang sa usa ka tawo, nga muhatod sa mga mensahe sa Ginoo, ngadto sa mga tao, ang mga tao nga dili andam mubiya sa kalibutan, dili andam mutalikod sa pagkatawhanon, masuko gyud na. Tan-awa ra gyud ng imuhang pamilya, sakop sa imuhang pamilya nga nagbuhat og dili maayo, badlonga, di ba ikaw ray dauton. Pero kung ang imuhang pamilya o sakop sa imong pamilya nga dunay kasing-kasing nga madinawaton, mahinulsulon, badlonga, di ba ikaw mo'y pasalamatan. Wow. Nindot kaayo kung naakay kaila o kauban o sakop sa imong Pinoy-anan nga naay kasing-kasing nga madinawaton. Pag naay kasing-kasing nga madinawaton ang tao, mga kaigsuonan, gamiton siya sa Dios. Mailahan nimo ang tao, mga kaigsuonan, nga dunay kasing-kasing nga madinawaton kay tinuod gyud ng mahinulsolon. Og kanunay na siyang gamiton sa Ginoo sa pinasahing mga pamaagi. Maunay makita nato sa mga tao diha sa Biblia. Si Pablo, mga kaigsuonan, daghan gayod nga na mga tao nga nagplano kaniyag dautan. Perti daghana. Gawa sa 40 ka mga tao nga nagplano nga uban gyud ang pagpanumpa. Diha gipakita nga siniguro gyud ang ilang mga desisyon. Dili na gyud mulubad. Wala na'y makapausab sa ilang desisyon. Kay huna-hunaon gud nato, naa sila'y pagpanumpa nga di gyud sila mangaon. Unya, di sila mangaon, mga kaigsuonan, unsa pa gyud toy ilahang panumpa. Matod pa dinhi, mga kaigsuonan, nga dili sila mangaon og manginom. Hangtod mapatay nila si Pablo, nga diin mabasa diha sa Buhat 23:21. Nag-fasting yun sila. Unya, sa ako nang gikaingon nga gipakita sa Biblia, dili mga mayukmok nga mga tao. Mga tao nga dunay plano og dautan sa kinabuhi ni Pablo. Kay nganuman, doon na sila'y koneksyon sa ilang gobyerno. Doon na sila'y koneksyon ibin sa mga pare. Dili basta-basta. Pero diha giklaro, mga kaigsuonan, nga gibantayan sa Dios si Pablo. Walay nahitabong dautan sa kinabuhi ni Pablo. Nindot kayo, mga kaigsuonan, ang ipakita sa Ginoo sa ato karong panag-uban. Ang Dios nga atong gialagaran kanunay manalipod sa mga tao nga tinud-anay nga nangalagad kaniya, like ni Paul. Maubitaw na ang si Pablo, mga kaigsuonan, miingon sa unang Korinto kapitulo 11:1. Sunod mo na ako, ingon ako nagsunod ni Kristo. Kay ang tao nga nagsunod kang Kristo, nga nagsunod kang Pablo, mga kaigsuonan, protektado sa gahom sa Ginoo. Tinuod na. Siguro makaingon ang uban, dili dagway dili gid dagway sa tanang panahon Pastor Gideon nga giproteksyonan si Pablo. Una diha nabugbog sirado si Pablo dito sa Iconio. O gani, daghang mga tao nga nagtuo nga patay na sila Bernabe ug si Pablo. Pero mga kaigsuonan, mo ingon gyud kong protektado si Pablo sa gahom sa Ginoo. Nganuman, sa kadaghan nga mga tao nga nagplano og dautan sa ginabuhi, buhi gyapon si Pablo. Di ba dunay mga tao, mga kaigsuonan, nga walay nagplanong dautan pero unya maayo pagyug lawas, sige pagyud og kanang exercise, kumbaga wa kaabti og simana. Nawagtang ra. Tinuod na oy. Dili gyud dapat ta magsalig. Gawas lamang sa mga saad sa Dios. Di ta dapat magsalig sa atong kaugalingon. Mao na giingon sa usa ka kanta, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon
nga batanon ka pa, halayo ang kamatayon. Daghang mayog lawas, kinabuhi na kalas, sa kaluwasan sila napakyas. Wa tay laing saligan ang saad samahan. Dinhigi klaro mga kaigsuonan nga ang Dios na nalipod kanunay, nagbantay kanunay kang Pablo. Apan kinsa man kaha ang bantayan sa Dios. Usa ka dakong pangutana mga kaigsuonan sa atong panag-uban. Kinsa man kaha nga tao nga makasiguro nga makasinati siya sa pagbantay sa Dios. Kinsa man kaha ang bantayan sa Dios, mga igsuon. Atong tan-awon kuno ang kahimtang ni David. Si David, daghan kaayo siyang mga nasinatian nga mga kalisod gikan pa sa iyang pagkabatanon. Nga matud pa sa iyang kasaysayan, daghang mga leon, daghang mga oso nga gustong motukob sa mga karnero nga iyang gibantayan. Apan tungod kay duna say Dios nga iyang kilagaran, wa siya malisang. Wala gani siya mahadlok ni malisang sa usa ka higanting tao nga nagbugal-bugal sa katawhan sa Ginoo. Wala siya malisang ni nagbugal-bugal kang Goliath. Wala siya malisang sa armas, sa espada, sa kusog, sa abilidad, sa kakayanan ni Goliath. Nganuman, doon na siya'y Diyos. Sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan, daghan ang mo sulay sa imong kinabuhi. Ang pasalig ragyod sa Ginoo ayaw kahadlok. Si Jesus miingon ayaw kahadloki ang mupatay sa imong lawas. Apan dili makapatay sa imong kalag. Kahadloki ang Dios nga makahimo sa pagpatay sa lawas ug sa kalag dito sa imperno. Kay kung naatay kahadlok sa Dios, ingon si Solomon, doon na kay kaalam. Ug kanang maong kaalam nga imong mabatunan diha sa pagtuon o pagpaminaw, pagdawat sa mga minsay sa balang kasulatan, maunay mo giya kanimo ug mudala sa kinabuhi ngadto sa Ginoo. Si David, mga kaigsuonan, atong tan-awon kung duna ba say mga nasayran kung kinsa gyud ang bantayan sa Dios. Kinsa bang mga tawhana ang bantayan sa Dios? Unsa may mga ilhanan nga gipakita ni David kaha aron makasiguro ta nga bantayan di ay tas Ginoo bisan sa panahon nga makaingon ta nga walay nag-ampo. Kay aning panahon na si Pablo sa kapitulo 23 mga igsoon bersikulo 12 hangtod 35, walay gisulat diha nga naay nag-ampo para kang Pablo. Walay mga nagwali diha. Walay nagdasig kang Pablo. Bless kayo ta sa atong panahon karon kung naa kay kaluyahon, daghang kay kang makontak, daghang kang pwedeng patawagan, daghang mo dasig nimo, daghang mo pahinumdum aron ka makapadayon. Pero sa panahon ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, ni bisan isa, walay nagdasig niya, gawas lamang sa Dios. Wow! Apan kinsa man ang makadungog, kinsa man ang makadawat sa pagdasig sa Dios, og labaw sa tanan, kinsa man kaha ang makadawat, makasinati sa pagbantay sa Ginoo. Tanan bang mga tao? O tanan bang mga tao nga nagtuo, bantayan sa Dios? Ato ning tan-awon sa kinabuhi ni David, kung kinsa ang tao nga makasinati sa panalipod sa Dios, sa pagbantay sa Dios. Kini akong nabasa diha sa libro ni David. Kuha inyong Biblia diha sa Salmo, kapitulo 33, versikulo 18. Ingon dinhi, gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog og may kahadlok kaniya. Kadtong nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad, gilikay niya sila sa kamatayon o giatiman sa panahon sa kagutom. Hallelujah. Thank you, Lord. Diha giklaro mga kaigsuonan kung kinsa ang tao nga bantayan sa Dios. Kinsa gani nga tao nga bantayan o makasinati sa panalipod, pag-atiman sa Dios, tao nga nagpasidungog kaniya.
kinsa man kaha ang tao nga makahimo sa pagdaig pagpasinugog sa Dios taliwala sa mga pagsulay. Nga kasagaran kung imong lantawon ang mga tao kung naay mga pagsulay dagko gid mga pangutana. Moingon dayon nga, pastor, sa dihang nangalagad ko, sa dihang wa pa ko mga lagad, hayahay kay ko. Karong nangalagad ko, pirti na manoong kong lisura. Doon na gyud nangutana mga kaigsunan samtang nagdala pa kong FM radio sa Cebu, sa Love Radio 97.9, ning tawag yun nako. Di ko kalimot mga kaigsunan kay mihatag siya address, matud pa niya tagaliti siya. Ingon siya, Pastor Gideon, kung sa una ba? Sa wala pa kos Ginoo, ako'y manghatag og bugas. Piting daghanay mig bugas, daghan kay mig ani. Pero karong na anak kos Ginoo, wa na ko'y bugas. Piting na ming lisura. Ngano man ni? Ako mo'y iyang gipangutana. Murag hapit ko niya basula. Kay matud pa niya, nagpasalamat siya. Ako yung nasubay ang minsay, nagpasalamat siya nga nabag-o siya, nausab siya. Sa diha nga nagsugod na sa pagpangalagad, nakamatikod siya. Wa naman day say bugas. Nakamatikod siya nga, uy, may pamanda ito sa una. Daghan pa kayo kog bugas. Karon, naong na lang na ibugas. Mga igsuon, itong hinumduman, nga ang tinuod nga tao, nga anda magpasidungog sa Ginoo. Katong tao, nga bisan naas kalisod, bisan naas kanang kakuyaw, bisan naas kana bitawng kadelikado sa kinabuhi, walay lain nga mugawa siyang baba mga pagdaig. Kinsa man ang mga tawana nga nakasinati sa pagbantay, pagpanalipod sa Ginoo, tungod kay kanunay silang nagpasidungog sa Ginoo bisan sa mga pagsulay. Like Daniel. Pa mo malimot sa kinabuhi ni Daniel or Daniel? Imagine si Daniel mga kaigsuunan kung kita pa kaha, haskang lisangan na siguro nato. Imagine nga si Daniel gitambog dito langob sa leon. Dito sa bangag sa leon. Wala na gyoy makagawas pang tao kung naanay leon. Like sa mga gikalisangan karon nga banakon, kobra, nga nanglutaw na ron sa atong kapanahonan, nanggawas na o niya hulungihong mga kaigsunan nga gihug kuno nag helicopter. Dali kaayong mogama sad ang mga tawag istorya. Ambot lang kung unsa gyud katinuod kay maupo nay balita diri sa amo ang lugar. Naskang daghanan ng mga kubra, mga badakon nga mopatay gyud tao ug naa na gyud poy napatay. Atong usang gabi mga kaigsunan, samtang nag-arrange ko sa mga gamit, dunay naniyagit nga mga bata sa amo ang silingan. Dili lang mga bata, apil ang mga inhan ug amahan. Kinakakita sila dako kay sawa diha sa daan. Das kalsada, perting taasa. Dako gyud. Unya, ang akong asawa ni siyagit sad kay ang ako ang mga anak, kuryoso sad kaayo. Nagmarites po dahin sila, gusto po mulantaw sa sawa. Dagan po sila dito, ako gigukod, nangita sad ko gamay nga stick, kanang kawayan. Pag adto dito, gabatatay gyud ang sawa, perting dako. Unya, akong giingnan ng mga taon sa man, patyon, isa patya, usar kabunal, perting pataya. Amo nang ni pauli po ko dayon, ibalik ko og live, tunggal live ko kagabi, nana. Now, din higi klaro mga kaigsuonan, kinsa gyud ang bantayan sa Dios. Katong tao nga nagpasidungog sa Dios. Siguro ba ta mga kaigsuonan nga nagpasidungog ta sa Dios ug andam ba ta magpasidungog sa Dios? Ang taong tinud-anay nga nagpasidungog sa Dios ug magpadayon sa pagpasidungog sa Dios. Katong mga taong nakasinati ug mga pagsulay. Bisan sa ilang mga nasinati ang mga pagsulay, bisan sa tanan nga mga nasinatian nila, wa sila malimot
sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Tanawa ra gud si Daniel. Gihulog siya. Wa gid siya malisang. Siguro kung kita pa'y nahulog ato or gihulog didto, wa pa gani ta kabot sa lihon, kuyapan na. Tinuod biya na. Kuyapan na. Nang mangita na siguro, nangita na siguro haplas. Naninggit na siguro, haplas, white flower, kay kuyapan. Pero si Daniel, mga igsuon, bisa nakita niya ang mga leon. Paingon na sa dito sa naimutangan sa leon. Wa sa ilaing gihimo ang pagdaig sa Ginoo. Si Esteban, gibato siya. Tungod kay nagwali siya. Gidaig niya ang Dios. Nagpadayon siya sa pagdaig sa Dios ug pagwali sa mensahe sa Dios. Unsa may nakita og nasinatian ni Esteban, ang himaya sa Dios, ang gahom sa Dios, ang dagway ug himaya sa Ginoo may nakita ni Esteban. Nganuman, bisan siya gibato, gisimba gyapon niya ang Ginoo. Wow. Sa atong kinabuhi, samtang nangalagad ta, di gyud ta kalikay, doon na gyud na mga pagsulay. Siguro ang gamiton nga mga pagsulay, mahimong instrumento, imuhang pamilya, imong bana, imong asawa, yaga-yagaan ka, kung maunay giingon ni Jesus, butang-butangan ka, daog-daogon ka. Pero ang gipakita din bisan unsay masinatian nimo, dai ka ang Ginoo. Like ni Job, si Jose, di ba? Kining mga tawhana nga atong nabasa og nailaila des Biblia, mga tao silang nakasinati og mga dagko kay mga pagsulay. Ikumpara sa atong mga nasinatian. Unsa may nasinatian nimo? Unsa may nasinatian nako? Unsa may nasinatian nato? Kaysa mga nasinatian ni mga tawhana, perting layo. Siguro sa imong kinabuhi, ang imong nasinatian kanang gimaritis ra ka, wa pagani kay lapti. Siguro murag kanang nasinatian nimo kanang gilimbungan ka, gilibak ka. Unya, kumusta man? Wala ka mo kisi-kisi. Just relax. O daiga ang Dios. Kay mao na giingon dinhi, gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog kaniya. Mao na niingon si Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 10:31, busa kun mukaon kamo og muinom o magbuhat og bisag unsa. Package na yan Bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidog sa Dios. Mao ba ni nakita sa imong kinabuhi? Nga unsay imong gibuhat ang imuhang katuyuan nganong nagbuhat kaniya na aron mapasidunggan ang Dios? Or nagbuhat kaniya na aron pasidunggan ka? Ang Dios nasayod ung nakakita ni ana. Kung nakitaan ka sa Dios nga nagbuhat ka, sa imong gibuhat karon para mahimaya siya, para mapasidunggan siya, hinumdumi, bisan kung naay mga pagsulay, bantayan gyud kaniya. Di ka angay mabalaka. Ang ato ragyon mga igsuon nga buhaton, mamugas-pugas gyud ta sa pagpasidungog kaniya sa tanang panahon. Sa tanang panahon, buhaton nato ang pagpasidungog sa Dios. Kinahanglan walay laing mapataas, walay laing mapasidungan kundi ang Dios. Ug unya mailhan ra man na sa panahon nga aduna nay mga pagsulay ang imong kinabuhi. Tanawa ra gud. Grabe ang saad sa Dios. Maunay kinabuhi ni Pablo. Kadaghan nga mga tao nga nagdumot kaniya. Kadaghan mga tao nga nagplano. Unya uban pas pagpanumpa nga di sila mangaon, di sila manginom, kung dili nila mapatay si Pablo. Pero tanawa, wala gyud maunsa si Pablo.
Dagko pa silang kapit diya sa gobyerno kung imo lang taon. Kung ari ka sa relihiyon, perti dagko pa silang kapit sa relihiyon. Kay gikasabot nila ang mga pangulos, mga pare. Pero wag yun moingon si Pablo. Wag yun batasan. Wag ikabalos. Mga gahig, mga balingag. Wag yun siya magyaw-yaw. How about sa to? How about nimo? Katong gilibak ka. Katong gidaot ka. Katong mga panahon nga gitikasan ka. Unsa may imuhang gilitok. Unsa may imong gipamulong. Si Pablo, kalmar. Like ni Daniel gyud, David. Wow. Ang atong buhaton mga kaigsuonan, ang Dios naghatag og minsay kung unsay angay natong buhaton aron sa atong kinabuhi sa unahan, bantayan ta sa Dios. Ang atong buhaton mao ni paningkamutan nato sa tanan natong gihimo, walay laing mapataas kundi ang Dios. Kinahanglan walay laing mapasidunggan kundi ang atong Dios nga atong gilagaran. Kung maunay makit-an sa Dios sa imong kinabuhi, kabalo ba mo unsay buhaton sa Ginoo? Bantayan kaniya. Sunod, ilikay kaniyas kamatayon. Og ang ikatulo pagyod, at timanon ka sa panahon sa kagutom. Maubita ng bisan unsa pa ang kagutom? Kung ikaw nagpasidungog sa Dios, naa kay kahadlok sa Dios, nagsalig ka sa iyang gugmang walay paglubad. Wow! Soon ko sa Ginoo. Mo na giingon ni David ba? Diha sa Salmo 23, say-say mangyud na niya. Ingon siya, kiandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Hallelujah. Pero karon mga kaigsuonan, nambot lang sa mga tao. Kana bitang mabilin gani ang pitaka, murag kana bitang maalkansi rag piso, maalkansi ra og kanang murag di nakatulog. Unya, grabing makadaig. Kisay giulog-ulogan. Di ba no? Ayaw og kaluya. Kung gilimbungan ka, gitikasan ka, gibutang-butangan, kayaw kaluya. Padayon sa pagbuhat, sa paagi nga pasidunggan nimo ang Dios. Pagutan na. Unsa mampud nga buhaton nato Pastor Gideon aron makasiguro ta nga nagpasidungog sa Dios? Kabalo ba mo ang tinud-anay nga buhat nga nagpasidungog sa Dios? Kanang mga pinakamaayo nga imong gibuhat. Mao man ay tinuod nga nagpasidungog sa Dios. Maubiya na mga buhat nga tinud-anay nga nagpasidungog sa Dios. Makit-ana sa halad. Actually, ang pagpasidungog mga kaigsuonan, makit-ana sa halad. Speaking about halad is not about all money. Dili lang na mahitungod sa kwarta, kundi sa kasing-kasing. Sa una-huna, sa tibok natong kinabuhi, sa tibok natong pagkatao, mauni tinuod nga kinabuhi nga angay ihalad sa Dios. Ang tinuod nga tao nga nagpasinog sa Dios diha sa iyang gipakita niya sa iyang halad, kanang kinabuhi nimo nga imong gihalad nga wala bitaw magpakasala, kana bitaw imong kinabuhi nga imong gihalad sa Dios wala magpuyo sa kaulag, wala magpuyo sa tawhanon nga kinabuhi, kinaiya tawhanon nga mga pangandoy. Daghang kay mga tao nga nagtuo, sige ragbuhat og dili maayo. Daghang mga tao nga nagsimba, kunuhay, pero naghugaw-hugaw lang sa kinabuhi. Unya, kung naanay mga katalagman, makasinati ba na sa pagbantay proteksyon sa mahan? Dili. Kay ang giklaro dinhi kung kinsay bantayan sa Dios. Mga tao nga nagpasidungog kaniya.
Kanang tao nga nagpasinungog kaniya mga kigsunan makita na sa halad. Yes, tinuod. Makita na sa halad. Dili lang sa ang halad mga kaigsunan, wala na siya maghisgot lamang sa lapi, kundi sa imong kasing-kasing, sa imong nauna o sa imong kinabuhi. Lamang, ang pinaka dako mangyod nga gipakitang bili sa katapusang mga adlaw, kwarta manggod. Tanawa ra gud ang gipakita ni Jesus. Ang kwarta og ang Dios og ang salapi. Kay mauna nay nag-atbang, dili ang kanabuhi og ang Dios. Ang gipakita ni Jesus, even sa panahon ni Apostol Pablo, hangtod na sa katapusang mga adlaw, ang mag-atbang sa Dios, ang muatbang sa Dios kwarta. Kung tinud-anay tang nagbuhat sa pagpasinugod sa Dios, ihatag ang pinakamaayo. Maunay gipakita mga kaigsuonan ni Solomon. Si Solomon, mao'y nakasinati ni ini. O iyan ning gi-share nato nga mga nagtuo ni Jesus kay dili gyud gusto ang Ginoo nga dili ta makasinati sa iyang mga saad. Sa Panultihon Kapitulo 3, Panultihon Kapitulo 3, diha gipakita mga kaigsuonan mga buhat sa pagpasidungog. Una, 9, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Ang tinuod nga pagpasidungog sa Dios, ang paghatag sa pinakamaayo. Kinahanglan ihalad nimo, ihatag nimo ang imong kinabuhi nga hinlo maayo. Maubitaw ng wala tatuguti sa pagpakasala. Wala tatuguti sa pagpuyo diha sa sala o sa mga bisyo. Kay maunay makapahugaw, labi na gyud ka ng inom. Maunay makapahugaw sa nauna. Unya, daghang kaayo mga Kristohanong kusog mo inom. Matud pas akong katawag kaganina, dili lang ko mo kuan ha, muhatag og address. Usa sa ako ang ato ang mga listener, followers atong programa ning tawag yun. Kay nangutana mahitungod sa pagpangalagan. Unya, naglibog siya sa pastor nga iyahang gikuyugan o kay iyahang banan, kuyog pod sa maong pastor, kusog ra kay mo inom. Diba? Lain kay paminahon mga kaigsunan, oy kanang atong gialagaran, atong gihalaran, balaan. Nya kita nga naghalan, nagbisyo ras kalibutan, dili na mao. Mao bitaw nang ikaw ug ako, gibalaan ta sa dugo ni Jesus Christ. Nahinluan ta sa paagi sa pagkinabuhis Biblia. Ang tinuod nga pamaagi sa Dios aron mahinluan ka, aron mahinluan ko ang pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Magunsa man nang mudeklarata nga hinlui ko sa dugo nimo Ginoo. Hinlui ko sa imong dugo nga imong giula dito sa cross. Unya sige ra kagunit og sala. Kabalo ba ka? Ang giingon ni Jesus nga pamaagi aron ikaw ug ako mahinluan sa bisan unsang kahugawan sa kalibutan ang pagkinabuhi sa iyang mga pagtulunan. Tan-awa sa Juan Kapitulo 15 versikulo 3. Ingon si Jesus, nahinluan na kamo pinaagi sa akong mga pulong. Unsaon pagkasiguro nga nahinlo ta sa mga pulong kung dili nato ikinabuhi ang iyang mga pulong. Mo na niingon si Pedro mga kaigsunan, ako gining basahon diri sa akong Biblia. Unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 22. Unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 22. Ingon dinhi, karon nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran og may matinud-ano nang gugma alang sa inyong isig ka magtotoo pagigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayon. Diha giklaro mga kaigsuonan kung doon na kay gideklara nga nahinluan ka sa dugo ni Jesus, ikinabuhi ang Biblia. Kay magsigi kag deklara nga nahinluan ka sa dugo ni Jesus pinaagi sa iyong pagtuo, o niya wa ka magkinabuhi sa iyang mga pulong pagtulunan nga naas Biblia, gadamgura ka.
Nangilad ra kas imong kaugalingon. Mo nang dunag yun, itawag ka ganina. Pastor, sige simba. Pero kusura po mo inom. Sao man na? Ang paghubog-hubog, dako kay ng binuang. Panultihon 20 versikulo 1. Makahimo ni mong sabaan. Yan dagang kayo mga Kristohano, kusog lang mo inom. Inig Thanksgiving, maglaray pa ng beer. Yan nindot kaig karatula, nindot kaig mga mensahe kunuhay, kinabuhi daot. Muna nga, inig-abot sa mga kasakitan, unsa kahay mahitabo og bation. Pero bless kaayo ta. Ako moingon kong bless kaayo ta. Kay nga naman, hangtod ining mga takna, giatiman tas Ginoo. Yun sa niya ta pag-atiman, gipahinumduman ta sa pamaagi aron makasiguro tang gibantayan ta niya. Unsa gani mga pamaagi aron unsay mga ilhanan o angay natong buhatog paningkamutan aron bantayan ta sa Dios, pertinindot ang mensahe mga kaigsuonan. Ingon siya, gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog kaniya. Nag-eskwela man ka, nagnegosyo man ka, nanarbaho man ka, buhatan ng tanan para pagpasidungog sa iyang ngalan. Ayaw buhata aron pasidunggan na imong kaugalingon. Daghang mga Kristohano maingon, dili patungod nako, di gyud ni main-ani. Maingon na lang pod ako ban, hilasa. Wa biya malipong. Importante mga kaigsuonan, mao ni dapat natong bansayon o kanaron. Una, pagpasinog sa Dios. Ing naimuhang kaugalingon, pasidunggan nako ang Dios. Pasidunggan nako ang Dios sa tanan nakong mga buhat. Unsa may mga tanang mga buhat nimo. Panarbaho, pagnegosyo, or bisan unsa nga imong buhaton, pasidunggi siya. O niya tinuod nga mubati tag kahadlok sa Ginoo. Muna atong eksaminon sa itong kaugalingon na ba ko'y kahadlok sa Ginoo? Or tuan na nahadlok sa kwarta? Kay tinuod mga kaigsuonan, ang tao nga nahadlok sa Ginoo, dili man na mag kuan sa kwarta. Ang tao nga naay kahadlok sa Dios, muingon man na nga ngano magdi ko kasulog trabaho, at least na ako'y Ginoo. Kung unsa ko ipiyal sa Ginoo, maura na ako ang i-manage. Dili kay biyaan hinuon ang Ginoo, gokdon ang kwarta. Dili na pagpakita nga nahadlok na kay kahadlok sa Ginoo. Unya katong nagsalig sa iyang gugmang walay paglubag. Unsay masinatian, dili lang nga bantayan ta sa Dios, kun dili ilikay gayud kita sa kamatayon. Maunay nahitabo ni Pablo. Wow. Salamat sa Ginoo. Ilikay kas kamatayon. Og atimanon ka panahon sa kagutom. Imagine kung walay tao nga mo response sa paggamit sa Ginoo, kay ang Ginoo mo gamit man gyud nagtao. Pararagon na sa akong testimony sa una nga doon ako ikanapulo o niya akong giingnan akong asawa, ayaw gyud hilabtin ang ikanapulo. Kay dili na ato di na pwede ganing hulamon. Kay kung ako nang hulamon matud pas Biblia, ulian ko nag times 5. Kay kung na ako'y hulam nga ikanapulo 1,000, ulian ako nag 5,000. Sumala sa giingon o gipakita sa Biblia, hila kong asawa. Tisura gyud din makapaman nagpastor matud pa niya sa una. Pero karon akong asawa, stricto kay na sa bahitungod anak, kay nakakita siya mga milagro. Nya nagtuon po gyud sa Biblia. Nya atong panahon na kay wala man gyud ko musugot nga hilabdan ang ikanapulo niya, ingon siya nga ilisan ra man gud na. Ikong ilisan lagi pero dili ta ka ilisan kay sayanan ka times 5. Ang nahitabo mga kaigsuonan, giingnan ko niya, sige, di ka gusto nga ato nang ipalit og bugas, ilisan ra man unta, hala pangutang dito. Unya nagwali mami sa FM radio 97.9 nga bawal nga mangutang ang pastor. Awag gyud ko mangutang.
Yung ko nga, di ko mangutang. Pag abot dito sa panahon nga, mupalit na ko bugas, wa manggyo ko ikapalit. Napugos ko pangutang. Pero before ko nangutang, nagdaig ko sa Dios. Duha ka kanta nga akong gikanta. Og nagpasalamat ko pag-ayos Ginoo. Human sa akong mga pagdaig kabalo mo, ning ring akong cellphone. Og ang nag-text ang Palawan. Unya, human pag-ring, doon na yun ni ring nasad nga tawag, og ang nagtawag ang nagpadala. Unya, ako siyang gipangutana. Kay niingon man siyang, Pastor, kuhaa, doon na ko'y kwartang gipadala sa Palawan. 2,500. Og maupag yun na'y kwartaha, kantidara nga, ipautang sa akong asawa. Kay nagtrabaho man ko atong panahon na. Perting hilakan ako. Tungod sa akong kanang ka-surprise mga kaigsunan, akong gi-interview ang naghatag. Akong giingnan nga, nganong naghatag man ka? Nga, nabati man ako nga nanginahanglan ka ni ini. Ingon siya, tinuod pastor ang imong giingon. Kay na ako karon sa akong tindahan. Unya, paglantaw nako sa hunos, dunay 2,500. Paghangad nako sa langit, diha sa panganod na purma ang imong hitsura o imog yung hitsura. Kung lain na sad anang kuana mo ra kagidaman-daman. Isa dili pastor. Wa ko mo tando sa tingog sud sa iyang kaugalingon nga ipahatag. Pagka taod-taod ko no, ni suroy siya, pagbalik niya sa hunos, paghangad niya sa panganod, naanapod ang ako ang dagway. Gisugo niya ang iyang boy, iyang giingnan. Di ay 2,500 ipadala ni Pastor Gideon, ihulog sa Palawan. Kabalo ba mo, mga kaigsunan? Ang naghimo nini, gipadato karon sa Ginoo pagayo. Gipadato. Nindot kay balay, na mga sakyanan, nindako ang iyang negosyo. Kay nga naman, saad na sa Ginoo. Apan perting lisura ang paghatag. Tinuod na. Lisod ang paghatag kung dili ka mosunod diha sa Biblia. Kasagaran sa mga tao nga dili kasunod sa Biblia, kanang wa gyud katukan sa Dios. Kay tinud-anay tang nakatukan sa Dios, di man ka mawili. Kay Dios good na ang tag-iya sa tanan. Di ka mawili. Damor hinuon kang excited. Kay kabalo ka, damor ni mo ning buhaton. Damor kang takbuon. Mao bitaw nang makakita kong mga alagad nga nagwali. Kung unsay naa nako ako gyud nang i-share. Kanya ibutang nako sa una-una ang pagdahig sa Dios, ang pagpasalamat sa Dios. Kung ako ning gilitok dinhi sa atong programa, dili aron inyo kong makit-an, kun dili aron mo makakaton sa ako ang nakatunan diha sa pagtuon sa balaang kasulatan, sa ingon nga sa inyong pagpaminaw nakit-an mos Ginoo kun inyo banig buhaton. Tinuod na oy. Mao na mga kaigsuonan, kung tinud-anay gyud ta nga nagpasinungog sa Dios, dili lang gyud ka mawili sa mga butang sa kalibutan. Ang pinakamaayo ang imong ihalad sa Ginoo. Tan-awa sa bersikulo 10 sa kapitulo 3 diha sa panultihon. Diba dili gyud kabsan ang imong makamalig sa panalangin sa Ginoo. Mao nang diri sa ato ang gibasa mga kaigsunan, kadtong nagsalig sa enggog mga walay paglubad, kadtong nagpasidungog kaniya og dunay kahadlok kaniya, gilikay sa kamatayon, gibantayan sa Ginoo, gilikay sa Ginoo, gilikay sa kamatayon og giatiman panahon sa kagutom. Wow. Imagine na mga kaigsunan sa time ni David, naglibot ang mga kaaway, unya gingharian pagyud ang mga kaaway niya. Dili siya basta-basta makapangitag pagkaon.
Pero unsa may nasinatian ni David? Gihikawan ba sa pagkaon? Mismo si David nakakitag, nakabantay, miingon siya, giandaman ko nimog pagkaon taliwala at tubangan sa akong mga kaaway. Kinsa may mga kaaway sa imong kinabuhi, kasagaran sa atong panahon karon, imurang mga kaila, imong pamilya. Pero unsa may imong buhaton, awayon nimo sila? No, iampo nimo sila. Damor nimo silang iampo, damor kang atimanon sa Ginoo. Ako mo ingkong sigurado gyud ko nga kung imo nang buhaton, panalanginan gyud kas Ginoo. Tinuod na. Kinsa pay giatiman sa Ginoo, taliwala sa daghang mga kaaway? Si Isaias. Wow, si Isaias, di ba? Si Isaias. Si Isaias, mga kaigsuonan, kung imong tan-awon ang iyang kasaysayan, siya na lang usa. Wa na'y propeta nga sama kaniya. Gipangpatay na. Siya na lang nabili, nagtago-tago na lang siya bisag asa. Pagtas gyud si Isaias, lakaw gyud maayo, tago gyud Isaias hangtod na abot sa langob. Nakatulog siya kuan ka ng layas-layas. Ikapoy siya. Wa na'y tao nga nagatiman niya. Pero dunay Dios nga nagpangga niya. Kisay gigamit sa Dios. Aron makakaon si Isaias. Anghel, di ba? Primero, anghel. Ipukaw sa anghel. Bangon Elias. Kaon. Aron mabaskog ka. Aron makapadayon kasi yung panaw. Wow. Kaya wala na siguro ni sanong atong panahon nagawa sa anghel. Hindi ka angay mabalaka. Ayaw ka balaka. Ayaw kadlo. Kadlo kira gyud ang Dios. Ayaw pagpakasala. Kung tinud-anay tang nahadlok sa Dios. Si Elias, mga kaigsuonan, sige sag ikya, sige sag isya, sige sag tagan, tago, palayo sa iya mga kaaway. Angton ni abot sa langop. Kisa may gipadala sa Ginoo aron makakaon si Elias. Uwak. Uwak ang gigamit sa Dios. Namatay ba si Elias sa kagutom? Wala. Mauna nga kung doon na gyud tay tinud-anay nga pagpasidong sa Dios, tinud-anay nga naay kahadlok sa Dios, tinud-anay nga musalig sa iyang gugma. Di gyud mulubad. Mulubad man ang mga gugmas mga tao, apan ang gugmas Ginoo di gyud na mulubad. Pero moingon gyud ko nga ang tao nga dunay tinuod nga Ginoo, di gyud na mulubad ang gugma. Munang dunay mga listener diris atong programa nga solid gyud listener. Nga kanunay nangumusta pastor, kumusta man ka diha? Wow. Ako sad madasig sad ko mga kaigsuonan. Kumusta man ka diha pastor? Unsa may imuhang gikaon? Pakanindota. Ikong bulad. Utan. Ana ra man gyud na diris bukid. Sige kag kaog baboy, mahay blood masad ka. Kaon po kag-utan. Na ako'y tinanom nga karubansos. Na ako'y tinanom ulubate, sayote. Na ako'y tinanom bisol. Na ako'y mga utanon. Nga kung moari mo dire, makakaon gyud tag presko nga utan. Tinuod na oy. Ako pa mismo ang muutan. Na. Ano man. Kasi akong kinabuhi. Matod pa ni Paul. Nakatunan ko ang tanang bahin sa kahimtang. Nakakatun siya sa pagpuyo nga naas kalisod, kawaladon, kaharuhay, kamugaway. Wala say angay kabalakan. Labaw sa tanan, giatiman sa Ginoo ang mga taong nagpasidong siya nga buhi ngalan. So sa ato ang pagpuyos kalibutan mga kaigsuonan, so malabot ng mga adlaw, malabot nga simana, o malabot nga bulan, tuig, gikan karon, siguro ha, ang pagpasidong kanunay sa Dios. Siguruho nato sa atong kinabuhi nga doon na tayo tinud-anay nga kahadlok sa Dios. Siguruho nato sa atong kinabuhi nga dili gyud ta mo kana bitang mulubad sa pagsalig sa gugma sa atong buhi nga Dios. Kay mao man giingon dinhi nga kinahanglan mo salig ta sa gugmang walay paglubad. Unya ingon diha, bantayan sa Ginoo,
O niingon pag yun diha, ilikay sa kamatayon mo na inasinatian ni Paul. O ikatulo, at timanon kanunay sa Dios sa panahon sa kagutom. O na nga pinakayawi sa panalangin, ang pag-alagad sa Dios, sa tinud-anay o kinasing-kasing. Pasidunggi ang Dios, pinaagi sa paghatag kaniyang pinakamaayong abot sa yuta. O kadloki siya. Ang tao nga dunay kadlok sa Dios, kanunay nagtipig sa mga minsay sa Dios. Kanunay naminaw sa Dios, kanunay andam, alert kanunay ang igdulungog sa mga minsay sa Dios. Ako mo ingon ko nga, sigurado gyud ko nga, inyo nang masinatian kung sa inyong pagpuyos kalibutan, mausap ang inyong gipaningkamutan. Ang pagpasinungog sa Dios, ang pagkahadlok sa Dios, o pagsalig sa iyang gugmang way paglupad. Sigurado ko na ang pag-atiman sa Ginoo masinatian ninyo karon ug sa umalabot pang mga adlaw. Awit magalangit pagkamaayo mo diri sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinutuban. Ayaw mo salig sa tao, salig mo sa Ginoo. Tibuok kinabuhi ko gikan sa akong pagbangon Adto sa pagpahulay, awiton ko pagkamaayo. Dunay kang matinud-an. Yes, Lord. Dunay kang maayo ka nako. Atong oras mga kisunan alas 9:54, oras nas pagpamahulay, ug ako nagtuo nga ang Dios maguban kanakong tanan. Ugma sa gabi, maka-live ta adto na ta sa kapitulo 24 sa buhat. Ugma sa buntag di ko ka-live kay doon ako'y bisita gikan sa syudad, gikan sa Cebu City. Unya doon na pag ko'y dagyaw ugma sa eskwelahan sa akong mga anak. Kay usa sa maestra sa akong anak, gihangyo pod ko nga maoy mugama sa ilang alad. Kalipay sad nako ang pagserbisyo para sa kahimayaan sa Ginoo. Magampo ko og akong gipasalamatan ang Dios, atong pasalamatan siya sa mga minsay nga doon na tay nakatunan. O kining atong nakatunan, ato ning i-apply. Samtang dili pa tatigulang. Muna niingon si Solomon, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Ang buot ipasabot katong iyang mga pagtulunan, katong iyang mga minsay, mga pulong atong nadunggan na katunan sa atong panag-uban. Ikinabuhi samtang may kusog ug batanon pa ta. Unsay angay nato ang ikinabuhi? Ang pagpasidungog sa Dios, ang pagbaton og kahadlok sa Dios, Gikan sa akong pagbangon ang pagsalig diha kanunay sa gugma, ug ang atong masinatian nooni. Bantayan tas Ginoo, ilikay tas kamatayon, Dunay kang matinud-an. at timanon tas sa panahon sa kagutom. Magampo ko Dunay kang ug unsay inyohang nasabtan, nako. akong nakita ang Dios maoy maguban. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagpanulti diri sa amo ang panag-uban. Salamat o Dios sa imong mga minsay nga among nadunggan ug nakatunan. Imong gipauswag ug imong gipalambo ang akong mga kaigsuonan tungod kay duna kay plano nga imo silang gamiton sa pagpalambog, pagpauswag sa buluhaton, sa pagsangyaw sa imong mga pulong alang sa kaluwasan sa tanan. Tawag akong
Damor nimo silang panalanginan tungod kay damor nimo silang gamiton ni ining katapusang kapanahonan. Musamahan, salamat o Dios sa imong pagtipig ug pagpanalipod, pagbantay kanila. At iman na sila Ginoo sumala sa ilahang mga ikinahanglan. Kung baon ni ako mga pangayo diha kanimo ako kang gituuhan nga iyon kining masinatian. Ako silang istugyan o isalig diha kanimo bisan pa sa akong mga kaigsuonan sa ilang pagpanagat, sa ilahang pagpanmasahiro, sa ilang pagnegosyo, pagpamumuhi og mga hayupan o unsabay mga source of income sa imong katawhan. Salamat Ginoo Amahan sa imong pagproteksyon sa ilang pagpanarbaho. Sa tanan nilang mga source of income, I declare protection nga imo kayong ipasinati kanila. Bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga mga magwawali, sa mga kaigsuonan nga mga pangulo diha sa mga iglesia, padayon ka mag-aatiman o pagatagbo o magadihog sa tinud-anay nga pagwali sa imong mga pagtulog. Pulong diha sa imong mga pulong Ginoo naa diha ang tinuod og kumpleto nga pamaagi aron ang mga imong mga saad masinatian ang tanan. Ako silang isalig itugyan na kanimo katong dunay mga gipamati. I declare healing in the name of Jesus. Ang kaayuhan right now in the name of Jesus mo ilang masinatian. Katong nas mga hospital, salamat Lord nga imong i-provide ang ilang mga panginahanglan. Complete healing in the name of Jesus. Katong nas kawaladon, salamat Ginoo nga imo silang gitudluan kung unsaon bisan sa kawaladon padayon mo silang maatiman. Ako isalig itugyan diha kanimo ang tanan ug among ihalad diha kanimo ang tanang mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasinuho. Alang lamang kanimo ang himayag kadungganan Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Ginoo atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi. Bye-bye and God bless. Good night. Doon na mo yung mga pangutana, pwede regyo ninyong ipaabot din sa akong account, Gideon Candelario, o text sa ako ang number 0932-638-4134. God bless and good night. Bye-bye. Magahalan, mga pagdahin, mag-aawit, kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,